Pwede mo hatag Di ba ng pinangga relax ko day. ni? Ha? Social media? Oo, asa kami tag inahan nga ni naong guwapa kayo. Di ka proud sa kong naong dis? Di mo proud akong naong? Unsa man na imong si imong kasunis pang tiguang 1980s pa man na taon Kani imong gisulob 1980s. Uy, ganahan siya magpajama sud sa balay, magputi. Social na lagi mo karon. Ambisyosa gini ko mga anak tanan Mga, mga ambisyosa. Ako sa waswas ng buhok ni. Dili, Grace. Grace, unsay imong sudan, Grace? Hatag na Robin mo. Kamuti day, binli ko dayo. Gusto ka? Oo. Ilan lang na noon ha? Lalaina ni Grace na digid manghatag. Lain gyud ka Grace. Buka na lang, buka nagsulti, ganina ron. Permi na lang di manghatag. Gabi isa sa mancha, wag nang hatag. Hindi na gito matcha-uchat. Grace, Des. Sila bitaw Des, palit silang mancha Des, wala ko nila palit tagai Des. Sila duha nag-inom-inom sa kusina. Nya gibiyaan pa jud ang mga baso wag gihipos. Na di ba so Ang mancha, kisa nang inuot gibilin dira. si Tiban jud to ay. Ayaw pa pagilana Tiban. Klaro do, ako pa naghipos, wa pa ko paimna. So okay. Si Gyaw ba imong laway na anak ko tanan. Kumot man. Buot ba? Lain na nimo Banisa, oy, giprangka naman ko nimo. Tinuod Mura bitaw. Kabaw pa lang ko may pagipakuha na lang kanako sa una. Ngon gib anak man kanako, oy, mo kay bata. Istorya ra kung tinuod ikaw, may batasan na nagstorya ka atubang imo baba na ako, di imong laway, kaligsik. Humot man pud na akong baba pod. Umot, pilingon nimo. Baho di eh. Sure ka? Muya mo ko galingon so you could smell it. Mas, bakit hugawan kayo, dapag kayo ba? Kalimpyo na Banisa ay paging anak Banisa kay anak ra kanako oy. Pamaoy, natay kanya-kanyang kaugalingong kuan ay pagunana ba? Di ba ko gananing unana? Arti na kay si Banisa day. May pa hala kong hibawan pala nako dis, may pa ako ni giutong dis no walay siyam kabuan dis. Abnormal pa result. Sorry, kung 8 months na ko rin mo giutong June, July akong birthday. Di, lain man si batasan. Des, lain man si batasan si ate ni mo dis. Dali na ay, malain yung kagbatasan ron, di ka Lain kulayan. si batasan. Wa ko kahibaw unsay batasan. Liwat, di man na siya liwat sa nako. Si Grace ang liwat nako, di ba Grace? Liwat ka nako, Grace, no? Dili, uy, bahala. Ah, di ka mo accept, di ka admit. Dili. Oh my gosh, guys. He doesn't admit me that I am his mother. She. She doesn't admit me uy, sa that posturya na lang gani. I am her mother. See, look what is it? Ay, oy, lahi ang gistorya ni ate. Oy, wa siya ningon na dili ka nang wasin dawat na iya ko mama iya giingon di siya ganan liwat siya nimo. Bright Genesis Lourdes. Very good. Perting bright Ah, yeah, very good. Nanay nakatuna ng pagka-nursing. Perting bright ta aning mo birthday ka ugma wa kay 1,000 ugma ko. Dali na yun, ikaw pa nanubo si Yaw-Yaw. Des, ugma des wala kay 1,000 des. I don't give you 1,000 tomorrow your birthday. Dawa pa na. Mabaho kay mong ulo ug kuan mo ka naligo gapon no, klaro kayo. Ayaw pagstorya. Ayaw pagstorya. Naligo ko. Ngano ako nga pa CCTV na Dali ako na. nakita. Ay di patakag surti uy. Naligo ko gapon Gris, di ba Gris? No? Shiny ba din ako buhok di ko naligo. Daogon naman ko ninyo jud magabaan jud mo nako. Moabot yung panahon gigabaan mo nako paghuwat ra mo kay wa pa na nahusga. Pagtagilid sa maoy kakuyay mo ora magsigig pakuling si Yaw-Yaw. Usa man ay buwan ang daog. Ayaw sige langas kay nagukod ko sa imong naw ay ulon. Sa iyo. Karon pagay kabutan. Uy, na-happy dyan ko sa balay. Pagkita na ko sa picture. Tanawa ko na ko Grace. Secret. Di, ayaw isend sa iya hatiban. Wala mag-send sa imong kay chismosa kay ka. Di ko Ayaw gusto sa i-chismis. ayaw sa karon Si ma. mainahan ko inom kong chismosa. Marites man dyan ka pirminti. Des, ingnon lagi ko nila dis maritis ko, di bigi ko maritis. Marites ka. Hoy, wa ka sa pag umangkon dai ingnon jud ka dai hampas lupa. Iya, pagpagkumang ko. Sa di na nang pagkumang ko.
Dita Kain na kayo. gini sila hindi ko. Maayaw sa lagi karon ma kay di lagi may ganahan muna may bawaan sa tao kapuyang Sa mamay. unsa man kanang balay wala Oo. ko interesado ipusoy. Masuot Masuot ta na griso sa pasangin lang Napot ko na gris. yung laway. Sa bag kinabuhi ni May. Tako lang Ayos siglangas. Uy, di na ka mo gwapa ana. Tsaka na ka. Imo mo ko ing maritis ko di mo ko maritis. Tinuod ba si Bonso ka sa kasulti ah. Chismis pirmi. Uy, ganun. Di sa mo daw. Number 1 siya ka maritis. Buntag pa lang. Oh, sige, kisay tarong di maritis anang alas 5. Ay pagbugar ang maritis. Uy kay manyus ta ana unsa man ka? Tiban alas 5 mata na ka makipag-chismis ra ka diri. Asa ko na chisme nga nag-live ako sa YouTube. Live gali pero unsa imo gipag puro ka chismis. Ikaw ba ni sa mga ilakad minute diyan ako tingting mo di ka na tagaan ba? August pa sa akong birthday makalimot pa. Di na ko tagaan. Basta mga binirtdihan. Tarunga nagbutang. Nanugo pa. May na like kamatay na ko ba ni sa makainumdum ka nga namatay to kung inang gibutangan akong kuro ng buhok. Wa ginulo nga. Ako, gibutangan kaniya. Kamuno wa ba mo right na mo istorya na kog bisag unsa kay gipanganak ra ba na muna akong 9 months pa ya. Nami right oy pagka dapat gani koreksyon na nagginikanan mo storya ra ginang anak. Grabe naman sad. Nasi San Pedro yo gildo ko saksi Hoy, si di ingon Pedro. oy, kailangan i-correct pod minsan dili po dapat. Minsan. Unsa di sa na ko di ngani ko ikurik. Wala kay sa amo ra kag i-correct nga dapat ngon ani ingon Sabado, ana. oy. Yes naman mo, oy. Dagdaog ko ra ko ani nila dis paghuwat lang mag-graduate ko dis. Kay diha na mo makarealize luoy pito kong inahan asa to Ara gibutat. sa mo ayo sa langas ma kay mong buhok mo laban ba mo baba. Uy, Calvin Klein iyang bra. Oh, sa pag beauty, what do you think of me? Kuno Ay, lang okay poor. okay ra na eh. Calvin Hoy, Klein iyang. Calvin Klein. Ay, Okay okay na. Kevin Klein, bitaw niya akong baro. Okay okay ya. Okay. Oh, Kevin Klein. What do you think of me? I can afford. Okay okay na oy. But kaway Calvin Klein diri sa Abu Dhabi. Wala okay Kevin Klein. Uy, Naa, oy. Sa padiha, pinalit na ako sa Alwada Mulday. Uy walay Palit ako Calvin Klein sa Luanda. 150 day. 150 piso. Wala Calvin Klein sa Luanda. Naa sa Alwada pataka. Ay pataka istorya ba ni sa naa sa station. Na atin ba na ana? What do you think me? Uy, makapalit po ko bra. Uy, kanang kadako akong sweldo. Mas dako pa ba akong sweldo ninyo? Wow. Lagi. Ito, tinuo ba yan? Kuya mama oy abot didto ang kamot ang ulo mo lihok pod. Ikaw pa lagi ko diro. Iyo sigsabak. Sinungaling mo na akong kamera gud. Mao ni pag inundot akong kamera. Kani gwapo ka dira. Pilihon. Di lagi ko gusto makita sa camera. Gwapo mo ka. Ano ka na makakim camera? Gwap. Dis mo palit niya kong cellphone 11 gris, iPhone gris. 11 ba niya ko ah? Bago na. Tanawa ko 11 ba? ni. iPhone 11. Matanawa sa ta. Yan mo tanaw man ka. Ni palit di sa bago noong gris Mao man ang dugay. Sabo di gris ni palit na di pud siya po. Mao na dugay uy. Mao naman ang dugay nag 1 year 11 na. naman to 11 ra na dili na. 11 ra Ano ni. siya palit cellphone. Uy, Dili. Wala 11 gani na. nagpalit karon kay di na Dili nako na priority. haba Dili di na, pariti bro. ba nimo? Dapat yung mga pro dapat pad. Palit ko pro lagi ako imo majuri palit ko. Palit utang. Utang. Utang di palit ay pagbut-buot lahi ang Ay pagbuot ba ni sa kana ko kwarta bayad. Bastos ba? Ikaw na dayo may kwarta kabayad tiban. Oh my god, I can. But it's not my priority. Bani anong color white man ang color bani di lagi na color. Kuya, sige reklamo ba? Na mo kulor ang nag-ihadias buhok. Ah okay. Very good. Wala di kay trabaho? Di saksi ka di sa ila na kung dagdaogon. Ha? Puto Pirmi mo. gipakatawo ra ka na mo. Dis pirmi mo ko na nila dagdaogon dis. Sakto ra. Di ko na nila pirmi. Di Hey, bi ako enjoy nila. life man ano magsige man kag award. Dili bi ako nila lab. Dis di bi ako nila lab. Manila, ma'am. Dili ko nila lab. Ina this 1,000 sa ilabtik ka. Di ko nila lab dis. Na. Mga oras na sila gawas Jollibee. Kaniya ba ni sa kao Jollibee ato sa adlaw wanang ingon. Ikaw hindi katiban. Ug gikita na ako kay dito kog barko nagpalit kog jacket kita na ako sila duha madin ngaon dito sa Si sulod. Marjorie ni bayad uy di ako. Bisan pa uy managad ka na ko uy kay Kita day ko nimo wa man ko kita. Ngano man nimo gi-hypod? tulo sila wala lang ko ni hay kay basig ingnon ko dali day kay bayad. Kapilingon pud nimo uy. Nakita day kanina Nalikay na lang ko. Tulo day Dito. mo kabuok. Wala ay si Marjorie ra ato nanawag ka. Tulo pa mo Wala kabuok. po. Tulo sila katong nani ni Mabil sa Mabil. daw to. Wala ko ni suod kay
Hala, nangaon pa, anak, nangaon din sila no. Musot ako Jollibee kay gutom ko. Pag kita na ko niya, nagkaon na siya, wala ko lahos kay mingon niya sa politiko kuan bi mur. Wala oy naghilom-hilom ako kay nag-chat man ko ato ni. Oh, nagkupot sa niya ni. Nagkupot kog cellphone. Nigawas ko balik na ato kog Barkod. barcode. Nagsigig lingi-lingi kay nag-chat mi Reggie nami gid-chat. Yato kog barcode bato ni palit kog jacket niya. Nisud man ni pulis sila sa Marjorie dito. Nya, abi ni Mugris no ni kaon sila Jollibee wa ko niya giagda. Huwag mo ka nagpakita. Kasalanan mo Kog rin. Jollibee wa ko kita oy yung gi ko naglingi. Wala na lang lagi. Librihan unta kaniya. Wala lalagi ko kuan lagi kay otherwise ila niya ko pabayron may kadao. Otherwise, Moingon na Marjorie na ko nga sige lang kog saa daw libre yun siya wala ko kalibre. Mo ni likay ra pug ko. O imo sala. Kasi di kag saat ni Marjorie. Mga una sila dis mga una sila di na sila managad nako. Grabe sa di managad wagay kita ba. Lahi ang wala managad ug wala kita kapilingon pud nimo. Ay pagsupak ba ni sa Tinuod bitaw ako kita wa ko naglingi-lingi ka chat ang sa Regine katanga ba. Ano Dis, ko dis inikamatay na ko dis ang kakong password ako yatag ni Regine. Password sa YouTube. Naman ko yellow book. Na dito. Pero ano kong gisuot si Vanessa o si Grace, ikaw ra si Regine. Bito. mura Na- ati ka na imo nga Na tanan. gusto ka mo tanaw? Na dito si yellow book. No thanks. Lain juga kay Grace. Abi this. Abi mo this. Gipaningil bi ko na niya kwarta this bay sa bay. Balay. Itagag usa kalibo wa gidawat kay padahay 500 na daw yung dawaton. Kapangan na. Lagi dis tinuod na. Sumbong-sumbong nga ta mali de ay. Kamu rin na dira tiban. Ay otro sa di ka dis di ka mulaban ako dis no. Di ni mulaban ako ba? Ay po nag isa ay po nagulbuta akong buhok manisay na maupaw na ko ni na inighumag kulor. Bunot na nimo. Sa unsa may mali na ko gari uy. Ha? Unsay mali na ko pagkainahan ninyo di pa eskwela mo. What my mistake? I give you for the future. I put you in the Ma, ayaw sa sige yaw-yaw nagtagbaw-taggukod sa buhok nga muliyo ko ng buhok. kada istorya din ako muliog din akong ulo. Oh, Tinuod ka. I put Grace in the private school. Graduate already. Pero ang answer, Tiban kibaw ka na ko news nimo. agay. saman. Uy na kinas mama. Di ganahan makichismis na ko eh. Kay hadlock. Kay naka-live siya, naka-video siya. Ganun di eh. Mas maigi na may baw mga tao. It's a personal. Maritis. Kaloin bali mo hindi man libak amo ah. Unsa na di ba ka? Di gani libak. Personal thing gani. Bahala yun si padayon gis oy. Sa restaurant ikaw niya. Kuyog ko Grace. Huwag mo ko. Ay, sorry. Wala luoyan ako eh. Luoy kay ko. Ako si Kisan. Nga na kung mga kugtong dira mangayo na pod. Oh, sige. Happy birthday days advance. Tagara ka na ko 500 pesos. Oh, wala to. Ang 1,000 nahimo na siya pa. Kaluoy balor bis. Wa jud nakasaw ka suway dawat pa. Nakasabot man guna siya gud kay Hindi na pud pwede mo sabot taon-taon na lang wa siya kadawat. ug Unsa birthday inyong man. inahan ka ng manager din sa UAE. Di man ka fair mo hatag sige na din mo si Regine. Unsa nakalisod mo puta unsa mo ka? Di na maayos ba ni sa oy kay nagkalisod pud. Pero na nagkalisod siyang birthday. Matagay siya 1,000 na. Musabot man guna siya nako. Musabot dili pud pwede musabot lang pero may unfair ba ya taga birthday nila Regine na sila ilaw. Kaluoy pud nako nga pagkainahan no inyo man lang kung igidot-do o gitabangan og istorya eh. Tagay siya ma. Birthday dito kay Ano daw ka nagani sa kwarta. Wala ko kwarta ris oy. Anak ka dagit og sabon. Anak ka daw pa sa namo. Dukit buyot. Ayo pa makapoy. Wala ko na maka. Tagay ka Gcash, tagay ka Gcash be. Nako Gcash gani 450 ra magayto ihatag ko na ko Ludis 450. Di ba dis? 1,000 lagi hatag. Ang ba Gcash magbayad pa tag 21 dirhams. Dosi ra oy sa ano ka madto Asa dapita de? sa Progotit, dosi ra dito tapos moabot 1 hour ang Gcash, moabot na dayon. Wala di man 1 hour. Moabot man dai sa Alansari. O moabot nga agad sa Gcash pud ay diha pre same ra. Pinakadugay ang 1 hour.
No? Oh. Kining this. Lourdes, Oh, nakasaksi jud ka nga nagdaugon ako nilang duha. Hmm? Ano ay bali mo uy. No? Saksi ka. Kung sa'yo mga saksi dis, pangutan sa siya. Nagsaksi siya o kita siya nagkulay ko si mong buhok. Unsa ni this love ni di Love na, love. Kay kapoy ba nagbutang sa buhok? kaarte ang banisa dis. Love nang inana. Di uy, lahira gyud. Di gid ko ninyo love. Ba, dili man pasabot nga wa kang gi-invite og Jollibee, di na ka love. Naglabaw pa ka Gris, ikaw pa Gris, kapigas ni mong puso Gris. Sige, oy, palitan na lang di kag bakso karon. Wa magay ko palitin mong mancha gabi. Ay, ikagabi, ipalit lang di ka. Pagtarong diha. Wa man ko katuo nga naaday ko dito. Tanaw araw si gatuong na ako unsa patanon mo nako inano, una anino. Akala ko ba tulog na ka kay always magatulog pag abot na ako. Ay, kisa gaingon niyo mag-inom mo sa akong kape. Gano na man diri Ako ako. na yung batasan. Ang nanay ba always sharing to the daughters and the son. Yeah, ayaw pag in-ono. Tinuod bitaw. Yung ikong kakita ni Ino si mong kape. Laina. Oh, nakita dyan din yung viewers. Kay ako Nagilid sa gibutan. maayo sa glangas makimuto. Asa ko paingon ana? Ana. Bright ginis banisay. Yang ano ano lumingi. na, diba? Kanang color or straight? Call. Ah, Jen. ulo po di Asa si Regine Grace. Grace. Color or is Des, paminaw sa des. Kini siya des. Kanang suguon po nimo des pero gakusot-kusot pong naon. Ano sila katibaan mo? Liwat mo siyang papa ni mo no? Liwat ni Victor. Liwat siyang Victor. Lagi. Si Grace, liwat man siya nako. Dili oy. Kaso lang, ha? Di siya Dili musugot. oy. Di siya musugot. Matagilid sa Di matagilid. siya musugot, maliwat na ako. Basta paita. Di sure. Kabaw pa lang ko Grace, katong nabuta imong mata. Wala ka na ko doon sa private hospital. Grabe sa nabutaw. Nabuta, bitaw na siya. Gidano ko sa talisay, layo kayo, lakaw-lakaw ko, gulguyot. Pati paita na ko kako gasto. Kay ni, iyang mata ni pikot man. Pauta na sliding ba? Patay na sila yung uy. Ay, patay na de sliding. Subakos. Manawag, magagpatay na. Patay na de. Sa purgatorio sa tisima mapunta sa langit ang Doon siya sa ano kakalag. namatay. Di siya namatay. Dis. Sa Bohol. Sa Bohol. Unsa man to siya sakit? COVID? Cancer yata yun. British yun si mama. Pwede yun ka makita niya ka sa mga tao yun. Pamay kawaway. Basta namatay na. Banisa, ang akong likod, banisa ba, naapilan sa kulor ba ni, ang akong bra ba ni, uy, sayang, uy, bani. Ito may mong brown. Uy, makita na yung kulong ng brown ka. Iba po. Tagtangon sa ako, kay Calvin Klein ba yun ni? Wala yung wala ka pili mong buhok sa ubos. Kaya yung roots raman. Aw, half ng hair. Usap ni banisa, uy, klaro ba. Okay naman sad na. Ay, putang ibulgari, okay, sa pagtuon di ako di ko kapalit sa alwada mo. Ringon kay ka sa ngilad pug ka. Wala na ko, wala ba ko ito, okay, di ba? Dugay sa limong brand 2000 kuan pa man ako. Guys, mababay na ko ninyo guys, kay kinis banisay, way batasan ni bataan ni kulayan ko, pero ingnon pa ko, okay, daw kung Lagi mo ni sa video, tiban? Oh, nag may pamingon na ko ka ng, mingon ka ba ni sa Yuki? Kay social pa to. sorry, vulgar is real. Kanang mingon, Yuki na yung drama, mas may pa kay social. Kaysa okay. Sabot kay pa mga tao si Yuki day. Muna mas ba ni sa United Kingdom o Emirates? Mga guys, babay na yung mga guys. Amaw nis ba ni sa guys. Thank you so much again mga guys sa inyong pagpantanaw sa among mga video. O gayo ayo. O we'll see after later the result. Lupig si Lordy sa akong English. Lupig daw this katawanan kay siya mag-English this. I don't care people what talking me back in about my English. But I confident. I confident I'm myself. confident ka ngayon. Ayusa uy tarunga ta. I'm confident. Yung ikaw, Confident. Mali yung raw. ikaw mag-English Yeah, na. bye na mga guys. Bye. Thank you so much for watching and Okay I naman. really appreciate. Bye sa Vanessa. Bye. Tanaw po sa bimira. Uy, unsa makagwapa ni. Tanaw ta siya buhok. Bye. Bye. Bye.